igsoon. Amen. Praise God. Sige, try na sa. Sister Marvin. Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos ka na ako. Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos ka Pilipinas. Ay, saan mo? Hindi ko malipay ang kanila. Kaya may pagsubot ang kanila. Pamaragrabe ka ginanahay. Putali ko pahiyo. Putali ko nung katama. Ison. Isayan pa. Maayo ang Diyos, mga dumot ang kanila. Nakailan son. Hallelujah. Praise God. Basta na ito kami kita tayo. Go. Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos ka na ako. Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos ka nimo. Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos ka nila. Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos ka na. Ipataas ang bawat! Ipataas ang kamot, iwara-wara! Iwara-wara! Inubanan sa iay-iay, inubanan sa sayo-sayaw, ipakita isuot na maayo ang Diyos, maayo ang Diyos, kanato. Pastor, maayo ang Diyos! Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos kanako. Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos kanina. Kanimo! Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos kanina. Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos kanako. Ipataas ang bawat! Ipataas ang kamot, iwara-wara! Iwara-wara! Inubanan sa kiay-kiay, inubanan sa saya-sayaw, ipakita isuot, nga maayo ang Diyos, maayo ang Diyos, kanato. Ipakita isuot, ipakita isuot, nga maayo ang Diyos, maayo ang Diyos, kanato. Ako Kristohanon! Ako Kristohanon! Ikaw Kristohanon! Kita talang Kristohanon! Praise the Lord! Ako Kristohanon! Ikaw Kristohanon! Kita talang Kristohanon! Sayang-sayang ang jutay kapag ikaw ay kaway, awang iti-ay-ti-ay, tuyong gaban. Sayang-sayang ang jutay kapag ikaw ay kaway, awang iti-ay-ti-ay, tuyong gaban. Ikaw dito! Ito? Sayaw-sayawan tang jutay. Kamot, ikaway-kaway. Kamot ay kaway-kaway. Son. O niya, hawa, iki-ay-ki-ay. Niya, tuyok gamay. Tuyok gamay na po. No? Amen ba, son? Sige ako, Kristohanon. Kita ba talang Kristohanon? Kita ba anak sa Ginoo? Amen ba? Hallelujah! Ako Kristohanon. Ikaw Kristohanon. Kita talang Kristohanon. Amen! Ako Kristohanon, ikaw Kristohanon, ikaw talang Kristohanon. Sayaw-sayaw at jutay, kapag ikaw ay kaway, hawak iki-ay-ki-ay, tuyong gamay. Sayaw-sayaw at jutay, kapag ikaw ay kaway, hawak iki-ay-ki-ay, tuyong gamay. Ako Kristohanon! Ako Kristohanon, ikaw Kristohanon, kita talang Kristohanon. Praise the Lord! Ako Kristohanon, ikaw Kristohanon, kita talang Kristohanon. Sayaw-sayaw at jutay, kapag ikaw ay kaway, hawak iki-ay-ki-ay, tuyong gamay. Sayaw-sayaw at jutay, kapag ikaw ay kaway, hawak iki-ay-ki-ay, tuyong gamay. Sayaw-sayaw at jutay, kapag ikaw ay kaway, hawak iki-ay-ki-ay, tuyong gamay. Praise God, no? Nakuhaan dyan, na-stretch ba? Mga mama na to ba kayo? Okay, mag-kiay kay Lord. Namakamot eh, how can nila ikaw ay kaway din sa Ginoo? Amen, like son.